karong buntaga dili matukib ang akong kalipay uban sa akong mga barangay opisyal, mga group leader, no? Tungod kay nakita na mo ang kayuhan o mga kalabuan. Salamat sa karong adlaw nga gitagda ang medical mission, no? Dari sa barangay Tagaytay o Balnati, bali duhanay ka barangay. So salamat kayo sa atong mga bisita ikan sa province o salamat usab kayo sa atong aktif, no? Pugihan gobernador, no? Nga diin iyag yung lantaw ang mga katauhan diri sa lungsod sa Magsaysay. So dili kay dili lang kung dili sa tanang lungsod, no? Wagid siya'y tanang gibihig, no? Gitabangan yun tanan. Tungod kay diha sa sitwasyon sa atong mga katauhan sa barangay, ilabi na karon na nidagsam, no, ang mga sakit, no, mga kalintura, sakit sa tiyan, taking, o kada ang nidagsam karon na nalipay so tungod kay niabot ang kaning programa sa atong province na mo hatag, no, o kay kayunan ilagyod ng gihaguan, no, na ni anhigyod sila sa barangay para paghatag sa serbisyo, no, pagtanaw sa mga tao kung ano na ba sila yung mga gibati. So salamat kay niyaning tanan. Nasayot ko nga ang katauhan sa Tagaytay o sa Balnati dako tayo ang ilang kalipay. Gani ato silang makita karon nga nagpanikad na sila, no, para magpa-check up na sa ilang magpa-check up na sila para mahibawan, no, kung unsa man ang dapat kanang hatag sila. So salamat niya ang tanan, no. Salamat po ako sa tanan, no, na anaadri karon niya daghan-daghan ra ba pud ang serbisyuhan karon sa atong mga bisita kay duhag yun ni siya ka barangay. Siguro dili na lang nato kason kung itulol ang dako nato pagpasalamat o welcome kamong tanan sa barangay Tagaytay o may buntag.
panahon, ang kasaysayan mabulukon. Puno sa paglaom ang katauhan masanligon.